karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Pero unsa man, Lola? Taysa, karon lang ni masod sa akong hunahuna. Ang unsa man? Kinsa man na itod ang muhatod ni Jo paingon sa altar? Ikaw Jo, may nahuna-hunaan ka bang pwedeng muhatod nimo? Ha? Hinoon, pwede raman sagyod nga. Walang ko'y muhatod nimo kay katuod raman sad kas altar, di ba? Sakto gid ka, Lola. Lola, ikaw ba? Seryoso mo ta? Seryoso mo gus Lola, good? Ngano kinahanglan pa man tuod og mohatod nga sa altar man paingon? Di ba la? Oo, gani, correct! Aper labi, aper. Aper! Ay, mao ginay ganahan ako ni mo, Jo, kay makasakay yun dayon ka nako. Lola, Okay ra lagi na. Palahi sad ba? Kung muna kay nang kasal nga sugaton sa gidikanan, uy. Unya ihatod paingon sa altar. Usa nas makalangan sa oras. Mas maayo ng solo ra nga mopasok kay ditso-ditso na. Oh, mao yun. sigurado ka, Jo? Sigurado kayo. Lain sa kay mangita taglaing tao para lang mohatod nako. Awan no, naramang yun tayo mahangyo kung gusto ka. Ayaw na lang gud-lagod. Okay ra gid lagi ko. Sige. Ako i-inform ang coordinator. Really? Is that so? Oh, okay. Thanks for the info. Bye. So, why mo ato ni Jo paingon sa altar sa ilang kasal? How about mo offer ko? Kung buhaton ko na, maybe they would think na sincere ko. It will be an assurance nga accepted na nako ang ilang kasal, bisan kung sa tinud anay, dili. But just for the sake of letting them believe that I've changed. I can do this. Tawagan ako si Mateo. Unsa may tuyo yung bihana? Hello? Matt, can I have a few minutes with you? Sulti dayon. Next week naman ang inyong wedding ni Jo. I've heard nga way matod niya. Pwede ragit ko. No. Bullshit. Nagdiretso na siya no? Bisan wa pa siya makadungog sa akong explanation? How dare you, Mateo? Si Jo. Si Jo ang akong isuryaon. So, close sila sa among wedding coordinator? That's it. Pwes, ilising among coordinator. Ha? Uy, di na pwede, uy. Anong di man pwede? Di ba bayad na siya? Mau gani, nakabayad na ta. Pwes, ayaw siya patungaha sa adlaw sa kasal. Di ko gusto makakita siyang dagway. Bangag sa ilong. Okay, may problema. And about Jessa, warn her. Kung maghimo siya kasamog sa mong kasal, I don't mind kung atakihon ang iyang daddy. Sultihi siya na, ha? Bullshit ka, Mateo. You're so heartless. Ing anak ko ni mo kahit? Ha? Ano man? Nga
nga nagsulob og Buddha. Is this real? No, it's just a dream. Whatever. So, finally, I am the bride. Oh my God. Mura ko mipasok ibabaw sa panganod. I'm so happy. But wait, where is the groom? Where is Mateo? O karon, ato nang sugdan ang Santos nga misa. No! No! Kabwisit ba? Nganong bisan sa dam ko di magyo ko manipay? Ngano man! Unsam kay gidamgo ining tawhana nga nikatawa man? Aray. Da, gisakita na sliog. Okay. Oh, yo. Pukaon man unta tika kay naara ka nakatuog din ni stress. Og dili maayo ang imong posisyon. Pero di kalit magkatawa. Murag nalingaw man kasi mong damgo. Damgo? Ay, gusto. Ang akong damgo. Ha? Kay ba ka unsay akong gidamgo? Unsaon man ako pagkaybaw? Si Jessa. Oh. Wedding scene. Suot sa simbahan. Mipasok ko no si Jessa. Nagsulob og nindot kayo nga gown. Mao ba? So, sa imong damgo, kamo ang nagkadayon. Paminaw sa, ha? Mao to, mipaso siya. Lipay kayo ang iyang naong. Pero diyang nagkaduol na siya sa altar. Nisigay ang mata sa kakurat kay ako man ang pare. Unsa? Oh, Ay, kanindot nilang tanawon nga nagkinatawaan ay. Wa gyud ay kumasayob. Si Jo ragyod ang makahatag og kalipay ni Mateo. Si Jo ragyod. Pila na lang kaadlaw. Mao na ang kasal nila ni Mateo ug Jo. Sakit kayong akong dugan. Sakit kit kayong akong dugan. Karon pa ko feel og sakit ngayon ini. Murag may dagom nga mitusok sa akong dugan. Nganong dagom? Nganong niya may dagom sa akong blouse? Pusit nga maid. Giilisan niya ang butones sa akong blouse. Wa ang tanga ang dagom. Ako'y tag-iya sa akong utok. Ako'y tag-iya sa akong huna-huna. O kinahanglan nga this time, I have control with my mind and imagination. Kinahanglan nga for once, successful na ang whatever ako ni-imagine nun. Mag-imagine ko bisag unsa. Okay. Akong imagine nga kasal na mo ni Mateo. Oh, wow! Si Mateo. Mapahiman siya nga naglakaw pa ingon sa altar kauban ang iyang lola Tinding. Oh, ay, Miss Mara siya na ako. Pero wait. Si Jo? Namas na si Jo nga may paso nga nagsulubog Buddha. Usa di ay ko! Usa di ni akong... Sutana! Sutana ni akong gisulong! Ako ang pare! Dili
wala makaabot ko sa kasimana. Kasal na mo. Pwede pa kang mo atras? Nakulbaan naman gid ko eh. May pamang mangargas merkado ini, wala may kulbab sa kapoy. Pero kini ako sitwasyon karon. Way hago pero kulpa. Okay, magid unta ni kay yahay magid kaayo ni pero isod man. Kulpa man. Jo, Ano naaman na siya? Sa may tuyo. ready na ka? Ready? Unsa may kuritihan? Oh, wa pa man ka nag-ilis. Ha? Jo, nalimot ka yung schedule nun sa imong manicure o pedicure. Ha? Di ba may notes mo ka sa mga schedules? Oh, I-check sa imong phone. Sa notes. Unsa man? Naa? Wa? naa. Naa lagi. Pagilis. Pabuton ti ka silong. Human naman ko panghingo ko sa kong tiil og kamot. Asa ba? Naara o? Ambi mong kamot ni. Naara o? Oh, Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!